kapuso, laing kapuso, barangaya na usab ang atong gipahigayon, and this time dinhi na usab ta sa makasaysayanong Liberation Park sa Barangay Poblasyon, Talisay City. Diin na ato ang mga kapusong Talisay nun gihangop gayod ang atong gipahigayong kapuso, barangayan dinhi sa Barangay Poblasyon. O gani makita ninyo no nga ubay-ubay gayod ang ato ang gitanyag nga mga serbisyo, mga kapuso. Free services kini mga kapuso alang sa ato ang mga kapusong Talisay nun. Adunay free haircut o syempre adunay say free massage. Gani no sa ato ang free haircut. Sagad gayud kining mga kabatan-unan dinhi sa Talisay City ang naglinya para magpatupi nga libre. Ilabi na nga summer karon, El Nino pa gayud, perting inita mo nang gihangop gayud kay nila kining libreng haircut nga gitanyag nato sa atong kapuso barangayan. And of course, aduna sa tay 13 ka mga masahista nga mitanyag og free massage sa atong mga kapuso. And as you can see, ang ato ang mga kapusong Talisay nun misayaw usab og naki-exercise sa ato ang Zumba dance lessons, and aduna sa tay free lugaw alang sa ato ang mga kapuso dinhi sa Liberation Park. Ang mga bata ug ang mga nanay naglinya gayud alang sa ato ang free lugaw mga kapuso. Kini tipik og kabahin lang kini mga kapuso sa kutay pa nga mga kapuso barangayan nga atong ipahigayon. Busa stay tuned lang jud mo mga kapuso kay basin ang inyong barangay na usab ang among duawon. Kini proyekto kini sa Balitang Bisdak og sa GMA Regional TV aron magkita-kita usab ta og magsadya kitang tanan og kaning mga libreng serbisyo alang kaninyo tanan mga kapuso. Isip pasalamat namo sa inyong padayong suporta og sa padayon ninyong paglantaw sa Balitang Bisdak og sa tanang show sa GMA Regional TV. Namatay usa ka sakong bugas no. Dapat ito usa ka sakong bugas. Ito 25